Gididan una ang publiko nga mag-trekking o camping activities sa Mount Apo Natural Park sugod gahapon hangtod Agosto 31. Isip kabahin sa tinuig nga off-season nga ginapatuman sa Department of Environment and Natural Resources ug sa Protected Area Management Board. Sumala sa DNR nga tumong sa 3 ka bulan nga pagsirado ang rehabilitasyon sa kinaiyahan, pagpugong sa mga peligro nga mahimong mahitabo sa kabukiran ug pagpanalipod sa mga tanom o mananap nga nagpuyo sa Mount Apo. Lakip sa apektado ang tanang open trails gikan Davao Region ug Soc-Sargen. Gilauman nga mobalik ang trekking activity sa September 1. Human nga mahatagan og panahon ang pinakataas nga bukid sa nasod nga makapahuway og magpasiguli sa natural nga kahimtang niini. Kahibaw-an nga ang Mount Apo Natural Park dunay kapin 64,000 ka hektarya nga gilapdon og padayang giandam alang sa umaabot nga UNESCO Global Geopark Validation sa August 2026.